Positive! Mau lang itong pangita. Main kontak, doon ka, Loy. Mamuntakan. Kontak sa inyo. Hello. Yes, hello? Ulysses. Oy, Don Carlos, napatawag ka. Si Supremo diha. Na Don Kaloy, yun sa may tuyo, tani mo. Palit ako armas o party drugs Naidaghan diri doon. para sa dito sa mansion ba? Nya kano sa mang gusto nimo ipa-deliver doon? Oo. Karon dayon. Milyones na. Katitata na. Sige doon, copy. Okay, sige, sige. Ako yung si Supremo ron. Good. Bye-bye, bye-bye. Dad. Wala mga armas ba? Yan lang, mupalit yun na. Wala tayo pala og armas. Kaya kasi natin yung pagkalit sa mga doon. Bawabi ka. Wala na tayo mga armas. Ay ka problema na. Na ako daghang kaila. Namalidyog pa armas. Na mga bala. Kung pusyal imo, na imo bu, na inaanak na armlight. Nangataran, hitas. Kan na, Dad? Oh, Mawala itong pangita. o ka na. Yan, sir man. Ato na kong takon. Ato kontakon, may problema na. Inikontak ka na rin. Na? Oh, Kalindot na dali. kibaw misal na ko nga tawag na ko. Bayad yun. Relax na dali. Relax na. Labi na sili. Sahay, Web, sahay. Okay, natin yung mabot ng transaction order. Uy, Puspat, saya to. Kabisi. Awaran na, relax mo dre. Naya mo misyon. Ya, sa may plano. Basod. Tapi kami. Isyan ako ang misyon niya. Huwag problema, Puspat. Basta ikaw. Okay. Sige, bye. Sige, sige, sige. Dun, murang maon na itong ipaabot dun. Main kontak doon, Kaloy. Abot na tayo yung order ng armas. Uli ang buka. Positive, Jurgen. Ha? Boss, ako na yung atong mga lugar. Mga 45 caliber. Mga klase A na, boss. Di ka nagdanaw. Mga original. Pero naapay mas nindutan na, boss. Di ara, boss, ay atong pinakanindot. Pwede ni siya mapilo-pilo, boss. Okay, sige, sige. Sige ko na ba? Okay, boss. Sige, Dad. Tawagin na, Dad. Para ma-deliver ito ron. Okay, okay. May ka problema. Halo? Kumpadre, long time Kumpadre? no see. Bagsinaw. Ikaw ni? May lain Ah, pa ba, naman kumpadre? na maklaro. Na ako yung order nimo mga armas. May problema na, kumpadre. Sa mga klase ng armas. Anang klase sa armas dada adire bali o nga 2 million. Basta, may problema sa budget. May problema sa armas. armas diri na urot na. Kinahanglan nga imong dalion ang imong pag-deliver pero maggamit ako dayon kay maglisod ko wala ko armas. Yan na ako ito. Okay ko padre? Okay pa sa alright, kumpadre. May Sige, problema. sige, salamat, Basta salamat. ito. Lain sa una ba? Suwi ka no? Gina, gina. Nak! Oh! Oh, nare ka dia? Hindi na ako dali. Sus maayo gani na kaya wa ko nimo buko-buko ha. Isa man, okay na din. Okay na. Na? Way problema. Karon taon maabot na. Kana, Dad! Kinahagi ko Pero, na, Dad! sultihan ti kanak. Ang kwarta nako ako ng andamon. Kay maabot na to mga armas na akong ipadiligo dai. Kaya para Kay malagi. na ate armas karon gabi na. Na okay ka na. Kanindutan ng talo sa agad niya ako may mabayad. Kana? Approve. 100%. Okay, all good. Sana yung servisyo. Kuha Patsi na! Bago! Buha na na! Bagay! Pusa ni Marmas. Kapi doon! Tungkol na ni! Doon, babanan ako sa doon. Langkit ba mo? Wala mo babae? Ay mo sa call!
Beautiful! Major Pat! Mga armas! Basta ributang, buwak ko nga ni! Pat, Tony, ibutangan niyo mga armas. Dili ba mo? Minyo din! Patuho sa akong order. Bagay! Magbuhat! Armas! Wah! Kami doon! Sugay asa! Bagay! Bisik! Wah! Ibig doon!